Maayong buntag sa tanan o karong buntaga magluto na sadta sa may atong lutoon. Ang atong lutoon kanang manok pero atong butangan og carrots, atong butangan og patatas. Uyugi ko ninyo. Help me, help me. Ang una natong buhaton walay lain kundili ang pag-andam sa mga lamas. Kinahanglan ta og ahos, bombay, silinga, atsal o luya. Ato ni silang kiwa-kiwaon. Kay humanaman ta og hiwa-hiwa sa atong lamas, ato na pod andamon ang atoang manok. So karon kay humana man natog andam ang atong mga lamas, so magisal na ta, magisal pud ta sa ato ang manok og ato dayong isunod ang paglunod sa carrots o patatas. Ang ato aday gamiton nga mantika sa paggisal is olive oil. Na lang paabuton nya maluto ang manok ng pabukalon og gamay. Ikahuman ato ni siyang butangan og patis. Ato na dayong isunod og lunod ang carrots o ang patatas. So, naluto na gyud ang ato ang putahe. So, mao to siya ang finished product nato. Daghang kayong salamat. So, hinaot nag-enjoy mo hangtod sa sunod na pod nga higayon.